Hello mga guys, welcome to my channel no. Today's video day guys is akong ipang-upload ang mga SARS scam na nag-trending sa akong TikTok. Ang akong TikTok daron guys kay na permanent ban. So nagsugod na po ko sa uno. Pero salamat siya po sa mga tao na nakasupport na ko atong account. Mo din akong bagong account ron guys. Kanang nadya ang akong mga mga nag-trending diyan akong gipang post pero wala na lagi views di kaya sa una nga ang gabot og tag 100k tag 10k kanang ano ba daghan na kay views abot tag milyon ang views. So karon guys akong i-upload diri ang akong mga nag-trending nga SARS scam sa TikTok. So let's go guys, tanaw na to. Salamat nindran. Let's go. Yan na pa kanako nga single mom ka. Yang istok di sa Facebook. Na maliki anak. Putunan ni mo. Yawa ka piste. Lamon ka. Piste ka. Anak ka mag-overnight ra mo. Yung gabi naman ka na uli lagi. Ano na dyan ko dali ilaro? Kapila na dyan ni magibuhat ako eh. Di man kamaluin ako. Paitay di mo eh. Kay ayo. Perti pang sabon to nga mag long ride ta. Long ride ra. Ang naabot ng taglayo. Ha? Nagkalas-kalas na mga gasolina. Sunod din ako maguin ng long ride niyo ha. Ay magpangamong na. Tinglayo at agmaabtan na yung long ride. Ngamong mo eh. Ano magpangamong sunod. Kausog pa mo to. Ilara ako. Ilag bitay to. Ang atong sabot and swimming ra. Anong naabtan man ta gabi eh. Anong nagabinan man ta. Nya karon magtago-tago mo. Ako ay nakasukang mama. Ang akong panangid ni mama night swimming. Ing mama nga nung nagabinan na mo nga night swimming naman kay ha. Karon. Wala ko thinking mama. Gusto niya palayason ko. Nya kamo karon. Tago-tago. Di na mo magpakita diri sa balay. Huwag mo yung mga klaro mga tawhana mo eh. Di na ako patunto ninyo. Mga buton mo. Hoy, dala ako sa dagat karon. Nangutana ka na mag high tide ba? Ingka o high tide. Pag-abot ako dito ako lagi dagat, tanaw ang dagat. Tama, ako lagi na kayo. Ha? Anong dako man na? Ina ka high tide ba ingka o? Manginhas ko. Manginhas ko akong dagat. Saan ang pagkakuha ng kinason? Okay, klaro. Butong kakit ang karong usog. Nag-McDo tas Jollibee. Ipa-order di kag fried chicken. Ano ang giserve? Manok man. Ganyan ka ng fried chicken gani. Dili ko ng manok. Kaya allergic ko ng manok. Fried chicken ko ah. Patian yung batasan oy. Patian yung kabanding oy. Hindi kayo. Ibo kang kontra na ko nga. Balo ni mo. Narangid kami ni ma'am nga absent. Yan okay na si ma'am. Okay na siya. Yan wala pa kang duty. Patay jud ka do. Ayaran na ba kang ma'am? Pikin paabot ma'am ng diri. Ug absent kini ka duty si. Patay jud ka tak dito sa trabaho yon. Lah. Uy klaro bata absent ko. Yawa mo duty. Patay jud ka do. O ikaw. Naghaman kang ka-applyan dagoy. Para din sa go-serve atong restaurant nagikan ana mo nakita man mo yung video ha. Nangayo ko mo kad sauce. Nakay kapungot ako. Anong gitigano mo kung galang? At sauce ang kipangayo. Na siguro kay kapungot no. Kita na mo yung video ha. Kaya siguro ka sa kunaw. Shout out nimo. At sauce akong gipangayo. Nahalang mo gatag. Suko ka. Perti pang sabot ato nga mga libre ka
Imong libre. Ikaw mo na ginibayad lagi. Libre gani. Ako'y bayad na. Dili ka ikaw. Parang ingon kung hindi ka kang kwarta. Niudto ko. Nag-iagda ko yung food trip. Wa matiwas ako kaon. Kaya tungo lagi na ng food trip. Hindi ako makuyog niyo. Food trip. Nangaon lagi ay. Hindi may ayo eh. Parang ano mo eh. Hi guys, kanang pailaylan ako niyo akong uyab guys. Karon pa dyan ako na siya i-public eh. Mag-iulawon man na siya god. Tama na siya guys ha. Chay! Chay! Chay ang tawagan guys. Ay ba? Ay gulaw-ulaw. Nah, mau siya guys. Nah. Ay Chay! Ano di ba? Ay gulaw-ulaw ko na. Oo na siya guys. Chay! Chay! Ano ba? Oh, ito na. Oh. Nah, mau siya guys. Ayan naman na.